karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them to... Dali na, anak. Usa anak? Ikaw, Kut. Anak man ka sa kumpana. Idi mao nga, anak na sabta ka. Dali na, anak. Maanak ka karong hagkanta ka. Ayaw taon, sir. Uy, dako lang sa, sir. Na, ay gid ko pinasto si Ian. Kay ako nang ikaduha nimong inahan baya. Kaluod yun yung pabation eh. Dali. Ay! Pinoy! Pinoy! Gunit na siya! Pinoy! Ginawalan na! Sir, pag pinutong, sir. Uy. Oh, balik ka rin. Maldita ka na. Imo pa kong bugal-bugalan. Hoy! Oh. Nga nung nag-una-una magagsakay sa auto, ha? Ops. Kalma lang, good sir. Uy, ayaw padaas ko na, good sir. Kay pildir, bigyan na maglago. Pasag di ko, Pinoy. Patagmon ko ni Bayana. Ay, sukli lang pinagi sa baabang imong hinaina, sir. Ayaw lang yung tao manggakos ka, manghaw ka, kina makatilaw yung ka sa kasuko sa imong amahanana, sir. Ayaw ko kaduka, oy. Awa man sa takahadlo ka, God. Pero gisultihan talang ka sa posibleng mahitabo nimo. At to yung kaskalsada po nita, sir. Unsa man ta ini? Sige pa ta ini. Nalate na tagmayo oh. Daghan pa tagbuhatonon karon iyan. Lihok na. Kayo yung pangag ka ni Bayana, eh. Baga yung now. Eh, dali na lang, good sir. Uy, para mahapsay na mo. May pumukol sa pipit sa sanga sa isang kahoy. At nahagip ng bato ang Mahimo bang tapak mohilom ng ka? munting. Tsaka? Anso diha? Ganun masige man dyan paningka. Tukan sa tagubag-hubag anang imuhang sige paningka. Uy, sige kag pangisog. Di Paningka ba, rin ko. Binoy? Oo, Oo, kato din. Anso dito? Mag yun naman beautiful. Di yun maayo nga mas stress ka karon. Kaya nga ba sila, no? Nga stress isa killer. Busa, kalma lang, sir. Madaba ni kalma. Nga hilason mo ning akong kadungan og sakay. Hoy, Ian. Mabayot biya ka ng baba ni mo do. Ay, Ang mabayot bitaw kung hagkanta ka. ayaw lagi na, sir. Isumpot yung kapapa ni mo. Oh, maduplag yung silit ni mo. Kay magpahaba man gyud ko sa imong amahan. Ako siyang ingnon nga bastos kang pagkaanak. Kaswerte sa kaha nimo, no? Kung mahagkanta ka, no? Uy, ay kabala ka day. Eh di ka type. Di sa may tabang magpakis ko ni mo, oy. Kay labaw ng tili type. Ma'am beautiful, sir Ian. Ayaw lagod mo pagbugno di hasloyo, ha? Excuse me. Kaluod ka, no? Kung mutubay ko sa akong anak. Pwede ba mo hilom na lang ka? Init na ning dunggan ko. Ablihin lang ang bintana, sir. Alba, mabugnawa lang yung mundunggan. Misugod na bayag sakay nga kung kabuhi ninyong duha, ha? Ayaw ka bala ka, Binoy. Muhilom na ko, aron magmalinawon na ning biyahia. Ay, salamat. Doon na lang kita sa figura boutique. Kayo na yung luok kong bayana. Ano bang gisapot ka man? Oy, Tita Agnes, niyada ka sa akong opisina? Ako nang gianda bang imong report o proposal. Ha? Pero, kinahanglan imo ning angkunon nga imo gid ha. Oo, tita. Pero, tita, nganong gitabangan ko nimo? Tungod
Kay, wasab ko makauyon nga batan-on ang ipangasawa ni Papa nimo. Ha? Pero, ato ra kining sekreto ha, nga gitabangan ta ka. Aw, wala yung problema, tita. Well, kinahanglang maanda mo ng daan ang imong kaugalingon sa umaabot nga kupat sa katigayunan iyan. Ha? Nahibaw ko nga dili kugma ang rason sa kaminyuon sa imong amahan ug ni anang Alexa. Tita. Imposible nga mahigugma ang sama kang Alexa sa imong amahan. Dili ba? Batan-on ra kaayo siya. Usto ka na, tita. Klaro kayo nga katigayunan lang ni Papa ang iyang giapas. O kana ang ayaw yung tukuti iyan. Sige, mugawas na ko. Kaya doon na pa may meeting si Alexa. Tita, ayaw na siyang tabangi, ha? Dili mahimo. Unsay dili mahimo. Ang imong amahan ang nagsugo ka na ako nga tudluan ang imong ina-ina sa pagpadagat sa butik. Busa kinahanglang tudluan ko siya sa hustong pamaagi iyan. Tita, ayaw. Kinahanglang mapalpak na siya. Oh no, ayaw ka pala ka. Dako ang akong pagtuo nga way hibang kaagan sa negosyo ka ng babayhana. Sige na, tunin na ang imong report. Yes, tita. Hello? Alexa, may kwarta ka diha? Bangag sa ilong. Ah, Unsaon naman sa nimong kwarta, papa? ay unsaon pa, gastuhon. Ay naunsa man yung bata. Di ba misulti naman ko ninyo nga sa akong sweldo na kumuhatag ninyo, pa? Kadugay pa ato, uy. Aw, ingon ini na lang. Mangutang na lang ko. Unya, ikay bayad ha? Usa ka libo ray utanga pa, ha? Aw, bye-bye. Naunsam nis papa, uy. Mura man hinuon og nanarbaho ko sa kawas. Sigihan man hinuon ko pangayo kwarta. Ay, naunsa naman itaon ka, Dodoy. Imo bang hukukan ang anak ni mo? O sabag ka na suko gawa. Nasuko ko, kaklaro, Daan pa anak. kung imong nahong suko Oh, kayo. klaro mo lang. Baya ni mo Sama ka, oy. luloy sab. Uy, kasaba Ibutan pa na pa man nimo. ka. Gamay ra man kayo nga kung gipangayo niya. Gamay. Gamay lagi. Ginagmay lagi, pero kanunay mansad. Aw, di masab siya muhatag og dinagko. Aw, sa ginagmay lang una. Gawas pa. Ako masay nangitag paagi. Nga madato siya. Ako ko'y nangitag iyang mabana. Aw, oo. Kay gibugawan man nimo siya. Oo, nanasab ka. Oy, baya ang laway mo. Kahilas nimo. Alagi pangisog, aron di kakutasan. Kalma lang, good, kalma lang. Dawata na lang, nga dato na yun ta. Ilom, oy. Uy, sayo lagi ka. Di lang ko gustong mayaw-yawan na sabni mo. Sige na. Basahan na nga akong proposal o report niya. Nang dali man ka. Relax. Kibaw ka? Bisag unsaon pa ni mo pamustura, no? Wa, gud kay angay ining opisina. Kay tindira ka lang pinaypay nga saging. Kay bawsat ka? Nga pasaging saging lang tuod ang akong palikya. Pero, napahospital ko ang akong inahan sa dihang giatake siya siyang sakit. Kay nakatigom ko og dako. Ano lang ko patuhuan na, Alexa? Di ko ni mo mapasakay sa imong drama. Oh, narani mo good kung dili ka mo tuo sa kong gisulti. Sige na, makagawas na ka. Basahon na ako report. Ako din basahon nga ako rang usa. Nakasabot ka? Busa, gawas na. Tsope. Matsupig ka karon. Sa pagtuon mo na ako. Pero, Oh,
gawas na. Gawas. Nasubmit na din ni Ian, dihan nimo ang iyang report. Oo. Ug ako magdahom nga makahuna-huna siya ni ining iyang report. O sige, screenshot na o ipadana ko. Okay. Ikaw na sabot sa batasan sa kong anak, ha? Okay ra, oy. Ligon pa man kong kwenta sa kasing-kasing ba? Madapang utong. Salamat nga nakasabot ka. Kinahanglan sabton siya. Ug tungod ni mong anak. Good. O sige, ako nang i-review ang report ni Ian. Sige. May meeting pa sa karon ni Ma'am Agnes. Mayo. Kinahanglan makatunan nimo ang tanang pasikot-sikot sa butik, ha? Ayag ka pala ka, Ed. May mga tips na sad si Mama nako. Nakatrabaho man siya o pabrika sa panapton sa una. Mayo. Sige. Manawag ko na magbalik para sa imong opinion sa report ni Ian. Bye. Bye. Hala, no? Murag siya, di na ako ba na? Murag siya akong boss. Mag-meeting na ba kita? Ay, oh ma'am, dali. Sud, Ma'am Agnes. Sa may lain akong buhaton karon ha. Ay, kalaay ba din his office ay. Hello, sir. Wow! Mauna ka mong opisina? Oo, Pagbabae pa lagi ni. mao na yung office ni Mama. Wa nila usba. Oh, okay. Anya, kumusta naman maldita ni mong ina-ina? Aw. Migara. Kay labanan mo siyang papa. Mura na yung kinsa nga boss. Kayog yung itukmot sa kasada eh. Oh, itukmod. Oh, di pa na kumahadlok ni Papa. Ako lang siyang itukmod. Anya, unsa pa may buhaton ni mo karon? Tara, mag-inom ta sa atbang. Let's go? Tagsa ka butilya lang ta kay mubalik pa ko sa office. Hain naman ni si Ian. Huwag naman mo balik. May kay ni anak ka. Unsa man? Gimingaw ka na ako? Gawas. Ha? Gawas! Oh, Nakainom ka! Busa! Gawas! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!